Guys, mag-bike me. Mag-bike me ni Cherbot. Yes, guys, mag-bike me. Bike. We can go out first. Okay, pagawas na mesa. You have no lock. Huh? You have no lock. We will go back? Come out. Okay. Sige, kadali lang, guys. Dala na ang unan niya. Ang isa ka bike, guys, yan ang giyo nagdala. Di man pabitbit sa ako kabugatan ko, magkasangit-sangit siya sa ko. Sa hagdanan, masuko. Ito guys, mag-ride na niya. Ang pigmis ang bike. Siya guys, may nakapark na dire. You have these? What's that? No. Number 2 guys. Bye-bye mama chup-chup. Hello. So guys, nibalik si Cherbot sa taas kay magdala na lang siya og backpack. Kay Aaron magdala po siya og bike lock. Kay basin daw mag-stop me, maglaglaag mi dito sa among adtuan. So ilak ang bike. Ni siya guys para dili mawala. Parking ba ni diri guys, parking sa mga bike. And then nara ang electric wheelchair sa akong ugangan kun mga walay gamit. Since gipalit ni siya guys, kaisa ra gid niya gigamit. Kadto nagsakay-sakay siya pag abot. Wala na gid niya gigamit hangtod karon kay murag andam lang na siya guys pag abot sa panahon. Gipalit nga wala gigamit. Pag abot sa panahon nga basig mulakaw si Roman, walay makadrive sa sakyanan. So maningkamot siya iya. Adto mi og Pilipinas na gusto siya maglakaw o mona. Giandam lang na siya guys. Gipalit na walay gamit. Na siya. Okay. Summer to guys, I'm waiting for Romantico Cherbot. Bye-bye. Momo chup-chup. Guys, mag-bike me. Mag-bike me ni Cherbot. Yes, guys, mag-bike me. Bike. We can go out first. Okay, pagawas na mesa. You have no lock. Huh? You have no lock. We will go back? Come out. Okay. Sige, kadali lang guys. Dala na ang unan niya. Ang isa ka bike guys, yan ang giyo nagdala. Di man pabitbit sa ako kabugatan ko, magkasangit-sangit siya sa ko. Sa hagdanan, masuko. Ito guys, mag-ride na niya. Ang pigmis ang bike. Siya guys, may nakapark na dire. You have these? What's that? No. Number 2 guys. Bye-bye mama chup-chup. Hello. So, nag-bike ba mi karon? So, ang among bike guys is may uban nga pleasure namin diri sa hot air border dili ko kabasa guys. So, park ni siya guys, park. It's a park. Mo nang entrance. Nagbayad si Cherbot dito sa entrance. May sulod. Nagbayad na siya. May ilang cashier. Hello! Ilang cashier. And then, among ipark ang among bike. Kaya maglibot-libot ni diri. Siya guys, parking na namin. Ini siya, bike with pleasure. Siya ang park. Park. What is the name of the park? Huh? Botanic Garden. Botanic Garden? Yeah. Botanic Garden daw ni siya guys. Still in Berlin. Yeah. Dere ang park. Ano nakabutang guys? Parking sa bike there. So muna gidala ni Cherbot.
Man ang parking sa bike, guys. Dari ang bike parking. So kami pag ipili ay pinakauna, guys. Sumira to, guys. Bye-bye mo, chuk-chuk. So, na po to, guys. O, bike na mi, guys. Gapurong ko, guys. Kaya nga, no. Nagka-allergy ko dari, guys. Akong nawang nagka-allergy tungod sa sabon. Wala ko na anad. So, kinahanglan mag-sunblock ko para magawas ko. 35. Then, apil na rin tambalan sa iya, guys. Samon mga sunblock ko o gapurong. Di siya pinag-initan. As in, kainit ka ayo rin bakita. Isaga. So, guys, itour na mo sa among botanical garden, Charles. Sabi ko nice. And then, may resting area. So beautiful. At that. Maraming palibot. So guys, for flowers. And if you are tired na ka, guys, ay mong paglakaw-lakaw dere, sit down lang ka dere. Diba? Yan na po ni sila restaurant dere, guys. Ayan mo kabalaka. Yes, mga siya. Diba? So beautiful. Look at that. Dili siya humot. Guys. Look at this. This is Duftgeranien. Is this fruits or? This is what we have on the balcony. Geranien. Okay. So much, guys. Bye-bye. Manwa chup. Guys. Batsura. Bangagan. Ito siya Indian food. Paborito na yun naman Indian food, guys. Or paborito niya. Init kaayo? Put your hand inside. So init. Nag-order mi, guys. Wala pa ang among main dish. Kanilang sa pagsugod sa. Ikan mi nag-ride, guys. Ikan nag-ride. O pag may kaabot sa amo. Mga ang lahi na po niya siyang Indian food, guys. Layo pa niya sa among buwian. So, naon sa mga panggutom mo. Pamanggod mi nag-breakfast. This is our brunch now. Breakfast and lunch. Yeah. So, okay. Wala dun pa naman mong main dish. Pero mga unsa mi karon. Sumura to, guys. Mama chup-chup. Guys, namin rice. Among order karon among brunch. Not so much kay nakakaon naman may soup. Nakakaon naman soup. Ano siya, guys? Paborito ni Gerbot. Na paborito na po na. Yes. Paborito na po na akong Indian cuisine. Samaratsa, guys. Bye-bye, Momo Chup-Chup. So, guys, kauli na mi. Sugok-sugok naman mi. Lain na po ni nga dalan, guys. Gidalaan ni airport sa ako. Okay. So, okay. Humana magpangaon sa Indian food. Yeah. Bike na food. Bike na food mi, guys. Pabalik na mi sa among Puloy-anan. Kalasangan gihapon. So, nganong nagpundok. Nganong nipundom eh. Hoy. Rest. I'm waiting for you because you are with your camera. No, I just started. Okay. So, ito, guys, nag-rest sa aming kadali. Hulatan daw ko na. Yeah. Okay. So, maura to, guys. Bye-bye, mama. Chup-chup. Nagpurong ko kay init kaayo.